Guys, hali diri guys, naa diri nag-order sa ako og food package. Wa pa gibayaran, naa na diri silang lamisa, kauno na nila guys. Narambagag na guys. Kaon-kaon na siya. Lamig! Unsa man ni asa? Lamig ba, ma'am? Chicken gordon. Sagpa ko na sa imo karong manok. Unsa chicken gordon? Chicken adobo man eh. Wala man kay chicken gordon. Kinsa man ka? Kinsa ka? Ako to imong gi-orderan sir katong imong gibayaran bitaw gitagang kun imong partial payment. Pila Di fully paid imong. Pila may akong gi-partial? Pila akong gi-partial? 9,000. Unsa 9,000 nga 35 mil nga food package sa akong gi-order? Kinsa may naong Ay, 1.5 makakailan na nimo? 1.5 na dito sir. Lahi man dito katong. Pila man to ka putahe imong giingon? Pila man to ka putahe imong giingon? Upat, lima. Uy, unsay upat 5? Iapon na to ha. 1 2 3 4 Oh, 5. napagi rin baby. Unsa man nasa yote? Imo nasa yote. Pakapin ni siya sir. Ay pakapin, nay pakapin nga hilaw. Oh, Ang aking ikaw na balag isa kay wala pa man ka na fully paid. Wala kani, umay ko lang isa adobo. Pero hapit na mo makakapit na mo mahurot. Ngita pag chicken gordon, may ko lang isa adobo. Kaya na sir, hubog na imong tuhod sir. Pila man ako lang yun? Pila mo lang? 2 mil? So Oh. pila akong gidown? 1.5. 1.5 akong gidown. Oh. Naka-resibo. Nag-order ka sa ako kay napangita di ka. Dili kailangan tag-resibo. Isumbong ka sa BIR. Registrado ko sa permit. Be asa man imong business permit? Na dito ako isang pa sa imo. Isang pa asa man? Ang BIR nimo na kay BIR. Nagbayad kag tax. No. Muna nag-order Ayo, ka sa hawan ay. Ga party may birthday sa akong papa karon, birthday sa papa ko. Tapos anniversary pag nila sa kasal ay pag apil-apil ay pag sinamo. Ay daw ta mong party day. Grabe na kayo mag-count sir oh, kani oh lami pod. Imo gyapon ni? Oh. Luto tani sa kumangon kiwi pa ning giluto. Bakaw mga ini ang ikaw, luto kina ka mga priyanday. Ha? Napagin ang mga taklo po. Oh, nakaliw ka. Ayo kay Trinis ko na. Ha? Kung gusto ka maningil day, dili ta ka dilian bayaran ti ka sa barangay lang Ano na ta. kagiyabi oh. Sa barangay lang ta mag-atubang. Ano na sakyanan. Dili ko na niuli ka, wala ko ipakaon sa bisita. Gusto ka, bayaran ako ka sa Dili Disney. oh, hindi na lang ang kwarta ka. Ako na ibalik na lang ako sa imong kwarta. Pwede man nila. Dili na lagi, wala ko ipakaon sa bisita dahil hindi mo ni karon. Problema na lang mo sir. Uy, magbayad na lagi ko. Magbayad na lagi ko. Uy.